Nya unsa man day gi-expect nga mangutang sila nin, nya bayran pa kanila, natuog ka, ang gawa gud nimo. So, pwede ba nato ipahulam kung dako ang trust nato sa tao pero dili sure mo bayad? Dili gyud mo close sa tao, nya wala gyud siya ipapil sa imong kinabuhi. Pananglitan silingan nimo mangutang, then nga nang pautang man ka. Kung kinahanglan nimo ang kwarta ayaw ipahuwam, mas maayo pa kung ihatag na lang na nimo tungod lang sa konsepto sa kaluoy. Kung afford naman sad nimo ang muhatag, then ihatag na lang. Pero kung magpahuwam gyud ka sa imong silingan sa kwarta nga para unta sa tuition fees sa imong mga anak, anong ginagawa mo? Sa Tagalog pa, anong ginagawa mo? Nya karon mo ingon ka na ipit ang imong anak tungod sa imong silingan, giango-ango ka nga sala man na nimo nganong nagpahuwam man ka. Dihang wala na nimo ang kwarta nangita na kaglaing basulunon. Nya ikaw man mismo ang nagbuhi atong kwartaha gikan sa imong mga kamot. Nya unsa man day imong gi-expect nga mangutang sila nimo, nya bayran pa kanila, natuog ka, wa pa ka kamata. Giutangan na gani ikaw nya gusto pa nimo bayran ka. Mao gani nang nangutang siya nimo kay wala siya ikabayad. Nya nag-expect ka nga bayran ka sa taong way pambayad. Ang gawa gud nimo. Kung ginahanglan nimo ang kwarta, ayaw ipahuwam. Mas maayo pang ihatag na lang. Kung naa kay sobra diha sa gatos 300 or 500 baron ihatag na lang, igo na pang tawid gutom sa usa ka pamilya sa tibuok adlaw.